Genesis, chapter 20. Si Abraham ug si Abimelech. Tuldok. Isa, gikan didto mipuno si Abraham padulong sa yuta sa habagatan, ug napahalo na siya sa taliwala sa Cades ug Shur, ug nagpuyo siya nga dumulong sa Gerar. Dalawa, ug mingon si Abraham mahitungod kang sara nga iyang asawa, siya akong igsoon nga babae. Ug si Abimelech nga hari sa Gerar, nagsugo ug nagpakuha kang sara. Tatlo, apan ang Diyos mayadto kang Abimelech nga sa damgo sa kagabon ug siya mingon kanya, tanawa, daw patay na ikaw tangod sa babae nga jakuha mo, kay siya asawa sa USA katawo. Apat, apan si Abimelech wala pa makadangat hadwal kanya, ug mingon siya, Ginoo, patyon mo ba Yuzab ang nasod nga matarang? 5. Wala ba siya sa iyang kagalingan mag-inggan kanako, siya akong igsoon nga babae, ug siya Yuzab nag-inggan, siya akong igsoon nga lalaki. Pagkahingpit sa akong kasing-kasing, ug sa pagkahinlo sa akong mga kamot gibuhat ko kini. 6. Ug mingon kanya ang Diyos pinaagi sa damgo, ako Yuzab na hibalo nga sa pagkahingpit sa imong kasing-kasing gibuhat mo kini, ug ako Yuzab naghawid kan imo sa pagpakasala batok kanako, ug nini ikaw wala ko tuguti nga magtandog kanya. 7. Biyusa, karon, iuli ang babay sa iyang bana, kay manalag na siya, ug siya magaampo alang kan imo ug mabuhi ikaw. Ug kung dili mo pag-iuli siya, nasayod ka na nga sa pagkamatuod mamatay ka, uban ang tanang mga imo. 8. Ug si Abimelech mibanggan pagsayo, ug gituwag niya ang tanan niyang mga ulipan, ug gisugilan niya kining tanan nga mga batang sa igdulungog nila, ug nangahadlok ang mga tawo sa hilabihan gayod. Siyam. Anya si Abraham gituwag ni Abimelech, ug iyang giinggan siya, ansa ba ang gibuhat mo kanamo? Ug diin ba makasala ako batok kan imo, nga nagdala man ikaw sa ibabaw nako ug sa ibabaw sa akong jingherian ug labing dakong sala. Gibuhat mo kanako ang dili angay nga imong buhaton. 10. Ug mingon si Abimelech kang Abraham, ansa ba ang hingkit-an mo nga nagbuhat man ikaw nini? 11. Ug si Abraham mitubag, kay naghunahuna ako, sa pagkatinuod. Ang pagkahadlok sa Diyos wala nining dapita ug ako pagapatyo nila tangod sa akong asawa. 12. Ug labot pa Yuzab siya gayud akong igsoon nga babay, anak nga babay sa akong amahan, apan dili anak nga babay sa akong inahan, ug siya gipangasawa ko. 13. Ug nahitabo nga sa gipagula ako sa Diyos sa pagsuroy-suroy gikan sa balay sa akong amahan, ako mingon kanya, hinimaw ang kaluoy nga imong ipakita kanako, nga sa tanan nga dapit diin kita makaabot mag-inggan ka mahitungod kanako, siya akong igsoon nga lalaki. 16. Ug mingon siya kang sara, anya karon, gihatagan ko og USA kalibo nga salapi ang imong igsoon nga lalaki, anya karon, siya mao ang tabaw sa imong mga mata, sa tanang kaubon nimo, fangod nining tanan ginamatarong ikaw. 15. Ug mingon si Abimelech, anya karon, ang yuta ko ana sa atubangan mo, pumuyok akong hain ang ginahuna-huna mo nga maayo. 14. Anya si Abimelech makuha og mga karnero ug mga baka, ug mga ulipan nga lalaki ug mga ulipan nga babae, ug gihatag niya kang Abraham, ug iyang Julie kanya si Sara nga iyang asawa. 17. Ug si Abraham nagampo sa Diyos, ug ang Diyos nagayo kang Abimelech, ug sa iyang asawa, ug sa iyang mga ulipan nga babae, ug nanag-anak sila. 18. Kay gisirhan gayod ni Jehovah ang tanan nga taguangkan sa panimalay ni Abimelech tangod kang Sara nga asawa ni Abraham.